Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hunghung ni Marwa. Ay, kung importante ng imong tuyo ni Marla Gabriel, ako na lang siyang sakon sa taas. Pahibawon lang nako siya nga niya ka. Sige, manang. Magpaabot na lang ko din sa sala. Nahala, sige. Huwat ako diha. Marla! Marla, may bisita ka. Nas Gabriel sa ubos. Ay, ako na lang ning ablihan. Marla! Marla! Tabang, Gabriel! Si Marla! Tabang! Bisinggit man si manang. Nangayog tabang. Ako siyang sakong sa taas. Gusto mo kayo niya tabos taas? Manang! Oh, manang! May nitabugin ni Marla! Marla, pagmata! Marla! Manang, kung sino po ni Marla? Uy! Nagkuyapan na siya. Usa? Ato lang siyang dadon sa ospital. Ayaw na lang. Ipaliog na lang kung alsa niya paingon sa kama aron mahilo na siya. Sige. Oops! Hinaya lang. Pero namagani siya sakit manang. Ato lang siyang ilaw sa ospital. Manawag lang kong sakyanan. Ayaw na. Ipahilo na lang na siya diha kay nakatugra na. Natuog ni siya? Oh. Tanawa na siya. Mura lang og natog. Oops! Pero, manang basin og may diferensya yun ni siya. Dini ka lang. Kay tawagan ko sa maning. Siya na ang muhukom kung unsaon ng iyang anak. Oh. Bantayin lang una na si Marla. Palihog. Gabriel? Oo, manang. Ako yung bahala niya dire. Marla? Gusto. Walang tuod siya og natug. Karang nahinanok kayo nga pagkatug. Puwar kayo nga aping. Gusto. Ang impulso. Normal man sa dang impulso. Nakunsang gikaan siya. Uy, si Manang. Nanawag man. Hello, Manang. Nganong nanawag ka? Si Marla. Kalit na samgang nakatuog. Unsa? Maning, sa gunso naman sabning iyang pagkatuog og kalit. Nga dili gani makahimo na sa paghigda. Bantay lang ko na siya diya, Manang. Oo, sige. Mapaulit ko diya. Ayaw pagdugay, ha? Oo, lagi. Bye. Taon saan masan eh. Ibalik naman sa batasan ni Marla. Nga, mukalit lang katawag. Naunsam ka ni si Marla. Nahinanok mo siya mayo. Uy. Lami kayo niyang pagkatuog kung imong tanaw. Ay. Inusinti kay Sagnaw nga nakatuog og mayo. Kagwapa niya. Unsang ko'y. Mura ko gusto muhaw ko niya. Saan kipati na ko'y. Mura man, hindi na ako kapugnan ang akong gusto nga muhaw ko sa iyang amil. Kagwapo ganyan. Marla. Unsa naman na do? Manang, salamat nga niya ka. Nga naman
man di ay. Unsa na may gibuhat ana niya. Uwa man. Uwa man sige buhat. Salamat kaayo nga naanhi gyud ka, Gabriel. Ay, mag-unsa naman lang kaha ko kung wa ka pa. Dili ra bagi ko kadaog ining Marla. May tingali nga ipadoktor ninyo siya manang. Napadoktor na namo siya sa una. Og, Unsa? way sakit nga nakita ng doktor niya. Normal kaayo siya nga pagkabata. Mao ba? Kung kalakto no nakadong Gabriel, lakaw na lang. Kay ako nalay bahala ni Marla dinhi. Total, paingon na dinhi ang iyang amahan. Natanungan ako ang tanang Rosal. Yan ang amahan ni Marla. Noy! May adlaw! May adlaw, Sam. Nag-plate rin po. Salamat. Sorry nga, dili na ko magkatiman ni mo, ha, Gabriel. Antuon ko na kong anak. Di ka na. Pinanggag kay niya si Marla. Nang, kumusta naman siya? Ay, natug lang gihapon. Naunsa naman sabning anak mo, maning. Naglibog ko manang. Kung sa nakaingon nga nahitabo naman sa ni Marla. Nagkalit siya magkatuhog. Pero, unsa may gibuhat ganina? Nagtay praman ni siya, maning. Unya, kalit lang nahilom din sa dihang miabot si Gabriel og nangita niya, ako siyang giadto sa iyang kwarto. Ug maunalay akong nakita nga natug na siya sa saog. Mao pa. Maayo na lang gani kay dinhi si Gabriel. Ug siya ang akong gipalihog sa pagpaalsa ni Marla paingon sa iyang kama. Ay, nahadlok man ko, maning. Sa unsa nang? Nga mibalik ang sakit ni Marla. Pero wa pa siya mag-sleep okay, di ba? Wa pa noon. Manghinaot talaga. Nga di na mabalik pa ang kaninyang sakit. O niya, pasagdan lang nato siya nga matog din Oo, manang. Unya tamangutanan niya kung mahinumdum ba siya nga nag-type siya sa dayon niyang katug. Unsa man, kutawan ta kag kape, dong maning. Palihog lang. Sige. Ay, pasagdan lang una nato sa Marla din nga matog. Sige. Kaya tuon ko na si Gabriel Sardin. Gabriel? Salamat kayo, ha? Noy maneng. May adlaw diha. May adlaw sa ba? Salamat nga gitabangan mo si Manang sa pagpelo na kang Marla sa kama. Uy, sa pa yan, Noy. Ang kining, Noy, naunsa may gadiyan na si Marla? Unsa may iyang sakit? Kuan. Damanuno na siya, Gabriel. Mao ba? Di masab na siya patulon, ha? Igor ba siya matug og kalit? Mao ba? Pero normal lang ayang kahimtang. Wa siya sakit. Talagsaon ko na iyang kahimtang karon, Noy. Bitaw. Atod, kauban mo si Marla sa trabaho, no? Oo, Noy, pero lain-lain lang may og department. Mo ba? May mabag mahangyo ko ni mo, Gabriel. Unsa man na, Noy? Mahangyo lang ako ni mo nga kung tuas trabahoan, matlan siya pagkatuog si Marla. May mabag ipelo na og bantayan na mo siya. Unya, tawgon ko ni mo. Wala ni problema, Noy. Makalaom ka nga bantayan ako siya. O pahibaon tadahin ka. Salamat, Gabriel. Sige, Noy, ha. Mupauli na ko. Niya naman ka. Usbon ko. Salamat, Gabriel. Ganyan kahit ka madyo kahit Gabriel. Lo? Naaday ka di sa sala? Nanong may balik pa man ka sa physical pamero. Lo, sa ako nang giingon ni mo. Nga tukion ko ang kamatayon sa ko amahan. Ug sa imong amahan. Kung tinuod ba, Gab? Nga
Nga madisgrasya mi kung makiglambigit mi og nagpuyo anang maong Villa Alpamiro. Nga nung dili ka mangyod mo tuo kinako. Tungod kayo ako'y nakitang koneksyon lo sa ilang paghikog sa ilang relasyon sa naan niya ng Villa. Dako kinig koneksyon, Gabriel. Unsa? Nga kung namahan naghikog sa dihang nabiyudo siya, huwag nakiglambigit siya sa usas anaa sa Villa. Huwag nasundan kini siya mga amahan sa dihang nabiyudo sab siya. Nalambigit siya sa usas sa mga babae niya ng Villa. Ayaw ko bala ka lo. Ulitaw ko. O isaad ako nimo. Nga di mahitabong maghikog ko tungod sa babae. Ni Marla. Gabriel, Pasag din lang ko sa akong gibuhat karon lo. Kay nalingaw ko ini. Ay bala ka. Huwag may tabo na ko lo. Ako ni isaad mo. liwat na cute sa imong amahan. Gahig, oh! Pasaylo ako lo. Sugualan kog lain. Ayaw lang ang paglikay ni Marla. Ay, nakatuog man dahil ko. Ngit-ngit naman dahil. Gigutom ako. Oh. Uy. Noon sa nang bangko sa kuntay panan. Natumba man na. Mo ko mahinom-dum nga ako nga dasmagan. Samsa ni papel sa sahog. Oh. Uy. Ako man yung gisuwat na storyline. Nganong giibot manigikan sa makinilya? Kisa may nag-ibot ini. Oh, tunay laing gisuwat. May laing may gamit sa typewriter samtang natuhog ko. Oh, unsa ni yung gisuwat? Hong-hong. Oh, hong-hong? Kinsa may misuwat ining hong-hong? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.